Usa ka barangay cab sa Zamboanga City ang nakuhaan og video nga misutoy og dagan sa bahin sa Zamboanga Sibugay. Hinungdan nga hapit mabanggaan ang usa ka motorsiklo. Barangay Council nangayo na og pasaylo sa motor rider. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Gilayong nag-viral sa social media ang gipost sa usa ka motor rider nga video niini samtang nagabiyahe kini padulong Zamboanga City niadtong July 31 ning tuiga. Makita sa video nga samtang gilatas niini ang kadalanan sa bandang Artilim ug Tungawan Zamboanga Sibugay, kalit nga dunay usa ka van ang mitungha ug hapit mabanggaan ang maong rider. DI2, nag-overtake ang van sa laing duha ka sakyanan sa kurbadang bahin sa lugar. Napansin na po namin yung service car ng barangay na nag-overtake po siya sa dalawang vehicles po, ma'am. So, kaya kung makita niyo po sa video, ma'am, galing po kami ng medyo gitna, nasa gitna po kami ng lane namin, is tumabi po kami. Napansin ko po talaga na hindi po kaya ng allowance na doon po tumalon pa ako. Hinuon, luwas ang maong motor rider lakip ang kaubanan niining nakamotorsab ni adtong panahona. Sa pagsusi, nasayrang barangay cab kini sa barangay Talon-Talon sa Zamboanga City. Sumala sa barangay council, mihatag na og kabahin kanila ang 60 anyos nga driver sa maong barangay cab. Ang pagkalam niya, clear yung daanan, kaya nag-overtake siya. Not knowing na mayroon pala motor, tinatanong namin sa kanya, bakit nag-overtake ka? Inamin niya man ang pagkakamali niya. Wala na nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong driver. Apan sumala sa barangay council, gitangtang na kini isip driver ug hatagan na lang og laing trabaho sa barangay. Gisuspindi na sab kini sa trabaho sulod sa 15 ka adlaw. Dugang sa barangay council, ang maong sakyanan padulong unta sa Ipil Zamboanga Sibugay ug duna kini mga sakay nga health workers. Karon, nangayo gayud og pasaylo ang barangay council ngadto sa motor rider. Gusto namin na hingi rin ng pasensya ko. Ang muntik niyang madisgrasya, hinigyan na namin na naman ng kaukulan parusa yung driver. Hingi na lang po kami ng dispensa. Hinuon, naarasab sa mayong kahimtang ang motor rider ug nagpaabot na sab kini sa iyang mensahe. Umovertake kung straight po yung linya, wag overtake kung curve. Mag-ano lang po, doble ingat and ride with safety po, ma'am. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.